Nganong sugsugon man gyud ka sa panahon kung wa kay kwarta? Hello everyone, good day, and for today's video is nami diri sa syudad sa Butuan. Og timing sad kayo sa among pag-ani sa syudad, nga grabe kayong bundak sa ulan. May gani kay nakapasilong na midaan. So thank you kaayo Lord sa kusog kay nga ulan, kay dugay na kay mi nagpaabot kung kano sa among ulan. Kay grabe gid ka init diring dapita. So nagsugod na gid siya og bundak og kusog nga ulan mga ka-angel, so it means magbantay-bantay na punta sa bahaan ni sunod bulan. Kay hapit na ra ba mahuman ang summer, dapat alerto na punta sa bahaan ni aron dili ta mga ligsan. So anyway, naami diri karon sa syudad kay gisugo akong bana nga pakambason ug maayo na lang pud kay iya kong giuban diri aron makita ako og syudad. So naa na gina sa mindset sa akong bana nga every time nga suguon siya diri sa syudad, iya jud kong hapiton sa balay kay iya kong ubanan. Sana all. So mo to nalipay kay kong kagalingon kay nakauna-una po day ako ang bana kay sige ra ta permente sa balay. So mo to na nami sa baba sa SM pero mulabay lang sa mi. Pero every time nga maglabay ko sa SM, mingawon jud ko ani nga mall kay dira ako nag-work sa una for almost 2 years. Ug mo flashback jud ang akong memory sa una once nga mulabay ko diri sa SM kay makadumdum jud ko during sa akong duty hour, samot na sa morning ug ting ulan pagyud kailangan nga maka-duty ka kay aron dili ka makaltasan sa imong sweldo kay sayang ang imong adlaw. So sa almost 2 years jud na akong panarbaho sa SM, wala jud ko nag-absent kay sayangan jud ko sa kaltas. Ug ang schedule nimo night shift, syempre makauli jud kag mga alas 11 kay ang closing time sa SM alas 10 man sa gabi. Unya mag-report pa ka sa mga halin nimo, maong proud jud kay ko sa akong mga kauban sa una or kanang mga cashier bitaw sa asa nga mall kay despite sa mga shortages, perminti ginas lang galaban gihapon. So anyway, nanata sa tugkaran sa syudad sa Butuan mga ka-angels, unya mangita sa taw ka parkingan kay aron makaplastar ta. So naami nakasuksok diri sa yuyik di kay magkanbas akong bana, unya mangaon po mi og crispy king. Kay wala lagi ko mikahon og paniod to mga ka-angels, kay excited kay kumanhi og syudad. Maong napasok jud mi diri kalit sa Crispy King. Ug ganahan po kay kumukaon diri sa Crispy King mga ka-angels kay ang ilang chicken grabe ka pulido ug dagko. Aside pa sa Crispy King, barato pud kaayo with rice na gyud siya. So grabe kay kakusog ni nga negosyo mga ka-angels kay bisag asa na agi nakatukod nga Crispy King. Sa halagang 55, mabusog na manggug ka mo sigurong kusog kay ni nga negosyo kay barato ra manggud kaayo sila. After namong kaon diri sa Crispy King, muhapit na pod mi diri sa Villanueva Eye Clinic kay among ipa-try og check up ang mata sa kong bana kay nag-redness na pod og balik samot na og mabilar or magbiyahe siya tungod sa abog. So imbes nga magparking nami mga ka-angels, nagtituyok na pod mi kay nangita na pod mi og ka-parkingan kay daghang kaing tatak nga no parking. Ug dili jud ka swito diri sa syudad sa Butuan, aw mamultahan jud kag pinakalit. Ug nakakita ra gyud mi og ka-parkingan mga ka-angels, so amo nang adtuon ang Villanueva Eye Clinic kay aron ma-check up na ang iyaang mata. So dugay ra gyud kung nabalaka ani iyang mata kay magpula man gud ni siya ug mabilar siya or magbiyahe sila og layo samot nagwala na kanti para. So welcome to Villanueva Eye Clinic. So mao ni siya ang sulod diri sa ilaang clinic mga ka-angels. Kung gusto ka magpa-antipara, magpa-check up sa imong mata, so mo entertain dayon sila og customer mga ka-angels, unya tagaan ka og mask kay bawal di ay kung di ka makamas diri sa sulod. So first time namong sulod diri sa ilang clinic mga ka-angels, so as what I observe, maayo pud ni sila mo accommodate og customers. Approachable ra pud ang mga staff nila. So dili ra pud ka maulaw kung naa kay pangutana. So daghan po kay sila og customer mga ka-angels, unya while waiting akong bana nagsukod-sukod siya og mga antipara nga fix pud sa iya ang nawong kay gamay man ni siya og nawong. Kay aron next time nga nigbalik namo mga ka-angels, ako na gyud ni siyang palitan og eyeglass. Igo ra mi nagpa-check up sa iyang mata karon kay alas 3 na manggod, so hapit na sila mag-cut off sa ilang oras. So aside sa maayo sila mo approach og customer, limpyo pud kayo ang ilang clinic ug humot kayo ang aircon. So nabasahan nako is our mission, our vision is our mission. So it means that kailangan nato atimanan ng ato ang mata.
So after sa calling sa akong bana is nagbayad na siya sa counter ug pangutan-on nako ni karon og unsay finding sa iya ang check-up sa mata. So pagpangutanan nako mga ka-angels, sad to say operahanan na pud ang iya ang mata. So kini man gud yang mata mga ka-angels is naa siya pterygium. So once nga mabilar ni siya or mag-direct to sunlight siya is mag-redness ang yang mata, then magsakit. So wala lang niya bali ang giingon sa doktor mga ka-angels. So nanguha pa gyud siya og guwang nga okra mga ka-angels kayang itanom. Unya ako nabalaka po ko mga ka-angels kay naoperahan naman ni ang yang mata last time. Unya operahan na pud og utro kay misulod na daw hapit sa iya ang cornea. So mihapit mi diri sa Unitap kay naami gipalit gamay unya nanguli na mi kay hapon na mo report pa ni siya og balik. So sa among pagpanguli mga ka-angels, wala mi kabantay nga naday LTO nag-atang. Siguro gawnahon akong bana sa iyang operasyon sa iyang mata mo nang nalimot siya og seatbelt. Maong gadeded dali-dali gyud siya og seatbelt mga ka-angels. Unya may gani kay naka-seatbelt na kudaan so gipahunong ni sa LTO. So while nagpark ni sa kilid mga ka-angels, nakulbaan kayo ko kay basin nakit-an akong bana nga gadedali og seatbelt. So marana jud noong kog nasuko nga unsa ron kay muna-munang kwarta basin unyag mamultahan mi og kalit. So giduol mi sa LTO mga ka-angels unya nangutana og naabay lisensya akong bana. Maayo lang gani mga ka-angels kay wala kabantay ang taga LTO nga wala naka-seatbelt akong bana. So mao nang nakalusot ra mi mga ka-angels kay lisensya raman ang iya ang gipa ngutana sa amo. So grabe gyud akong kakulba mga ka-angels or na maradyo kog naratol nga naglagot nga nangurog kay dakop na pud mga ka-angels. Last time nadakpan ko dako kay ko og multa unya karon madakpan na pud akong bana mamultahan na pud mi og dako mga ka-angels muna ra ba yung kwarta. So maayo na lang gani kay nakasagang mi o wala ra gyud minamultahan mga ka-angels. So next time dapat mag-seatbelt jud perminti kay aron dili madakpan. And that's all for today's video mga ka-angels. Babu!